kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal sa Lisa nga nagdalag 20 kabuokpan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang Gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ugmay nasalin gayod sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. O Ginoo, muday kanimo ang tanan mong pinuhan. Magpasalamat kanimo ang tanan mong katauhan. Isang yaw nilang himaya sa imong kingharian, ug ang imong gahom. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang tanang mga buhi malaumon nga nag-alagad ka nimo. Hatagan mo sila sa pagkaon nga ilang gikinahanglan. Hatagan mo sila sa ilang gikinahanglan. Ug tagbawon mo ang tanang binuha. Sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Matarong ang Ginoo sa tanan niyang buhato. Ug nagikan sa iyang kaluoy ang tanan niyang kibuhat. Ang Ginoo andam nga motubag sa tanan nga mosangpit kaniya. Kun matinud-ano ilang pagtawag kaniya. Ang kamot sa Ginoo mao'y nag-
nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod ingon nga mga tinawag sa Dios. Pagmapaubsanon kamo, pagmaaghop, ug pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma sa usag-usa, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu diha sa panagdait nga nagpugpos kaninyo. May usa lamang kalawas ang usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humani ini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kun unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag, bisan pag mopalit itagpan nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuo ni Simon Pedro, miingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada ug duha ka isda. Apan magunsa man kini alang ni ining daghang tawo? Si Jesus miingon kanila. Palingkura ang mga tawo. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa lima kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo ug nakapuno kinig 12 kabukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila. Sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.